Taki man di kita gusto. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong to guys. First time nung nakita, maligong kay traditional hilot para sa imuhan eh. Tanawa lagi guys, medyo gabi na yata. Gabi na lagong ko ano katula lagi inubo eh. Kaya bang singot ugad, asa na lang ta na. Lang sa kumbate lang, laban lang. Mangod to ma'am. Tracy ko ba pa? Ha? Tracy. Tracy pa ka? Mangon pa na itong dalaga, dali ako idala. Bako man lagi. Para muyag. Musa man yung ipamate. Kuan kana sakit iginhawa then init ka. Asa may sakit iginawang, diridog ka nimo o likod? Duha. Duha gyud. Sa pa. Mo lang. Wala sakit lang ginawa. Wala ka giubok, Ay kalintura. giubo niya gikalintura. Ano sa man? Gikan ato Lunes hangtod karon. Karon ayo na. Wala pa. Unsa man imong kalintura, gitugnaw ka o init kayo, unsa man? Kuan kanang kada buntag kay kanang init kayo niya tagagabi kay ano kanang tagagabi kay permentiko tugnawon takigan. Kiyon ka. Mao lang. O nila eh. Wala na. Ako lang bala sa uban. Sige, asay man imong balay. Sa Mabini. Mabini, asa nga Mabini? Mabini X Mabini, Akinurod. Mabini X Akinarod. Kasi na kay shout out dito. Yung masilingan. Sa kuan si Mama Gina Ah, o si Papa Alexander. yung masilingan. Kabalo naman to sila. Wala, mga views, o kabalo. Kaan nila ang kululi og nila tinda niya. Ilalula og nila tita. Wala Maulang. ka lang ni shout out. Wala na. Yung mong uyab. Wala mo kuy Wala ulam. ba? Crush lang, crush. Oh. Kinsa may pangalan? Di ko maingon ay. Yung lang. Dili dahil niya isulti yang crush. Dali si crush. Natural raman na mga crush, admire, ano, gano'n. Oh. Wapo mo ka. Babae man to. Ay, ba't Ha? Babae. Yung mong crush. Oh. hatutok tito ni mo Eric. Hindi, gwapo. Dili. Gwapa to. Oh. Sige. Yan na. Ikatawa, ay lula. Yan na lang. Dito mo comment na kay Hana mo ng live. Landain mo tag mga kuhan. So, pili ka pwede mo judge sa by its cover. Abli sa panalan so sa tao sa taga Mabini X Akinurod layo no. So yan na God bless sa inyo ha sa taga Mabini. Sinsya lang medyo palyado ng istorya. Kumbate lang ka. Ano lang no. Ano man sito na sir. Kung ba alam ko anjud ka ng pure good nga lugar. Napahilot kayo ko gabi sa kong bandi. So natagilid ni Gutan. Ayan guys, so shout out sa inyo ha. Kasi ma'am dali tabangan na ito mamayo yung matis kawasan. Siyempre ino ba na sa pagkampo sa Ginoo sa taran nga dukol din sa kuha mo ng kamuta, no? Manikama ko ng maayo mo, kung sa kumain mo. At siyempre sa karoon na po nakikita ng video, please subscribe, comment, like, and share my video. Shout out sa kong followers kong Facebook page, Eric Hilot na traditional sa kong TikTok followers, at siyempre sa kong YouTube channel, Eric Hilot, at sa mga nagka-comment. Nagana kayo nag-comment niya, bawal mo daw, ang butong si Tino, bawal mo reply. So maka-reply tayo within 3 days pa sa YouTube. Dito na lang mo sa akong Facebook page, no, Eric Hilot ang traditional. Ayan, siyempre shout out po sa lahat ng mga OFW. God bless po. Ayan, so magsagon ako Hilot guys, shout out Mabini X, Digos City. God bless po. Kita na ka sa YouTube. Dili. Kasipon Hi, Cross! Ako ni uyuan bayot. Uyuan bayot. Ano mo gani ino ituto? Ho man na di naman ko kapugong kay sa mo maya. Saan mo masaya? Suportahan na. Gani.
Saan yung eskwela? Nasyonal. Ano na yung mga placer? Lanay, gila? Chris na plus. Ano? Ano ba? Ay, kuan, magson. Ila, ito magsun. Alay ba yung magson? Kalaban na. Dagan man na sila. Ah, Pero diyan lang ko kay medyo barato. wala ito. Kung una nga, 110 na nga ang busina, karon 155. 5-5 na na. Ito mo. Mahal na eh. Pero mas mahal pa yun ang magsun. Kung nakahiring sila ba? Sumo ko, palit ito. Tapos na ito ha. Sipon mo lagi. Sa una, sa kusugan pa ko, ako rin, maghilot-hilot, ano nila, ay, maghilot, trabaho po ng barang po. Pamiso-piso lang, magkaroon din ang kaya. Pero buladan ko na. Ito. Huwag kayong bili kayo sakitan kay bata. Ito yung tinapangalan. Po, Pangalan mo. Cassandra. Muna tinood. Opo. Ito na, basak kaghapon gabi eh. Po, Nagabasak kaghapon gabi eh. opo. Masa habat muna sa dito. Ang ulang niya. Opo. Di mo lawas, pasmado kayo. Ay, maligo man ka. Po, Maligo man kaghapon. wala po. Idang no? Opo. Buyag niya kuhay noon, mudako pa dito yung eh, 3C pa ko eh. Ako pa gani. Mamayat lang ni ma-inlove. Kung na po'y ma-inlove, hindi buro tinoon. Mayon ako, inahala niya. Pag-diet, Loy, eh, ano mamayat ka? Ako pong badlungon na, pa-diet ko ni muna. O niya, nalagay ka naman, sakto na sa pangidaro na siya. Mugamay, ramang gina, mapas mo, against you, pa-diet. May pagkaon na pa ka na. O, agi katarungan, mapas mo, kaya na kang pagkaon. Niya, mura hinungdang. Pag may blood, basta Duha man ni sila. Dili ka puhi. Duha man ni silang purya-buya po. Pagkadagkuha. Kung Nagkupot. anak ko sa akong isa ka anak. Mawar po silang idara. Oras po mga dagko. Na, inahan ato kay masuko. Mukha o tinuod. Maanhag balay ka. Tago-tago. Kaon pa kulula. Wala, sige kaon. Kung di mo kaon, pakan ano. Oo. Gani. Hindi Kung ka nanay mo doon, anak pugson. Hindi kay pakanon. Karon Hindi kay ka may mo pa kaon, kay may makaon. lami. Kaon. Pero may ganin tao po siya kaya bising may ginulo. Kaon mo dito pag tao. Mahamto man. Pamidaran yan. Ka-adjust mo na. Ang sa'yo maayo. Sabi ko to ano.
Panhot ng inana sir mo. Singutog ka. Tapok na, matapok na, madugay sa kinagay likod. Wala mabot na magputas. Anak ko sa una. Kung wala pa Hindi mo mabungkag na siya. Matagbaw na lang siya. Kano man Hindi, siya. katong nisulong kag puting ulan na. wala man ginoon ko nabasa nga diri ma'am, pero katong Ginagmay ra. kanang nasugatan na mo ang sakyanan sir ba kay hindi ka bragono mulusok ng tubig diri. May Asa ka sa likod. diri sa tubangan sa ko nabalihan man ko sa tubangan kay sa libo man rin noon sa luyo. Ba? Pag ana lagi dagkong truck kay mo pisik man diri may kay kinaakoy malong gipasagayan. Adiktos malong pati basa. Lupit pa yung sa briga. Oo. Ko pati tulugan ako tong pagkahuman naghilot eh lami kay tulog na ko. Wala ko pananghid ato sa mga bata nagpahilot ko diri sige nagpanawag. Kanya mo pa'y nahadlo ko skilat kay sige kilat. Sa bitaw to no? Mo text naman, mama, asa mo gudong taon mo? Uy, gabiin na kayo ba? Pag ingon ako, ay mo kabalaka, kay di kami ito ila Sir Eric, madam, napahilot ko. Ay sus, abi na mo na, makain na mo pa doon, kidnap na ba mo? Nakusok itong ulan na. Kusuga ito, sir, grabing kusuga. Di ba nga, nag-ubog bisa mo ang tugkaran, oy. Sugkay. May gani, kay gitagaan ko ninyo ka ng silupin. Ah, di na pagkutob ang kuan, ang silupin, akong giana. Sige ka pa paugag singot day. Ha? Nang magpiiso na Sige ka sila. paugag singot. Kanang ano po? Grabe mo. Tunda. Magpanot ang likod. Ganun, nalawasan. Ha? Sintanon. Kailangan magbula na siguro sila sa ilahan. Silahan. Kani magod ko din tayo robos trabaho. Kalalay si ang mama. Manglaba. Mangimpis panimalay. Kay katong maguwang di man po tumaasahan kayo sa panimalay paglihok-lihok kay para sa iyang subject atang-atang. Para sa computer nagkatubang. Sa itong una, namin. Yaw-yaw mo mama. Gikan sa eskwela, study. Ulit-ulit na sa balay, study. Di na kinong katrabaho. Trabaho. Nagagit trabaho sa bukid. Kani mo ni ma'am. Kuan sa inahan kay. Tabangi ko din. Daw ko sa baboy. Masuko ba yung mama mag-study? Hindi na nag-study. Hindi gumanta na sa balay. Ay, karang lahi na eh. Lahi na. Bahala na ginahali. Binatabangan sa bahoon. Lahi study. Maguwang ani kay naras computer kay atubang. Makabuhi lang na sa siyang computer mahuma na iya subject. Ito rin ko kaduha. Aray naman itong kaon. Balik na ito sa kwarto. May buhato. Kani mo batista kay sa Mahugas ito plato. Magpa-atik-atik ko kape. In taon ko puti na kong panglaba. Ano na ito mahugas yung plato? Mahugasan. Madali lagi. Karate dito. Ako tayo ni Dool de las Lingan. Tapos dakil pa naman ni balik man. Ang lagi. Yung motor ni balik. Dool. Sino yung alam? Pili ba ito na niya? Idungo ko ito. Di na ko ito magawas. Hindi lagi kalakaw. Uya no. Makalakaw man po. Lakaw pa kasakit man. Di na lang. Thank you. Di na ko siya magawas. Mm. Tago na lang dito. Ako naman di aircon. Tigiligo na lang ko siya. Uy, kahiring rin. Ade. Gamay mo na ito ng kita. Yan naghilot ka gipandar ang aircon. Okay naman na. Banday Okay ra. Nya kay ko siling pan. Patay pa ng uton pa ni. Ikaw na lang kung tahong ko na lang init.
Gani kayo to init. Alas 8 pa. Ano kaya ko ngayon na muring naman? Wala mo gitubag, busy gid siguro ni ba? Ano nga, bibig Ya, ka Kadungog. hilutad ng bag. Makadungog ako. Sige, mag-ring ko man. Kalimot, hindi ko silpo. Ayo. Gusto ko sa bag. Wala man eh. Kumang naraborag nakadungog yung kung niring ba. Ngayon ba dan kung bana? Ayaw lang sa oy kay basig natuog pa ron kay kalagkalag big hapon. Sige na matag-hilot. Kung gani mo. Grabe ka-adjust na ko eh. Minteriyo hilot, minteriyo hilot. Pastilan ginoo ko. Ako gid ko kahilot ang taga-Davao kay wa man nagpabok. Ani ara detso? O kaduwa na sila nani. Anya wa mag Chat, wa pa may mo reply. Wa man naghilot. Hindi mo kontak dito. Ya wala signal ang mong kuan ba area. Binabista. Kayo mo nagbanaga. Kay wala ton jud mi nila. Nagkot to sila. No? Nanagkot to sila. Nagkot to, nya ni hapit. Ah. Ay hapit na to dito. Ah. Kaya magian ra mang balayan ani Oo, wala oo. ba no. Wa man jud. Sorry, nanguli. Wala gyud mi nung hapit mapsi. Ito sa me. Sa orasan namin nakauli, alas 3 na. Aga hapon na gid. Alas 12 sila diri. Ako ting dugayan nagpinaabot. Tingog na ang cellphone na ako, bansalan na. Kung nga may fix din makabuok. Oh, nabi tayo yung anak ko. Aside po maguba po ang May network ba. network niya bag. Di tanan Wala na, kayo. mo bitan ni ako ang cellphone nga duha gid ka simpa ka kong gitaod kay ang isa nga katong sa dito dili usahay mo kagat ang signal niya ang usahay pod ang Tokintex pod wa koy signal buing na taan. Ano yung mga cellphone, usay, di mo ko nakawagan. Yung gusto niya, sige, ipanawag, di man mo rin. Di gid tao ni Buyan ang cellphone kay mawag tao ni pumugas. Maghuwad, di tao ni mutingog yung cellphone. Uy, di man day mutingog. Iri pa malit, tagbagong cellphone. Ay, baon na cellphone na. Ya bagon cellphone na kay kapila naman na mahulog dagan mo text. Oh, yun na. Una gina pinibuntag restart, hapon restart. Hindi na may restart ikasulod. Wala na ba kay matandog na tong butanganan sa Gani. simpa. Sayang mo po ilisdan ay. Oh, lagi Ang po. problema kay daghan makasulod dili ikasulod. Sayang kayo i-junk na. Sige lang restart. Kung naman nag-agi ng cellphone niya, pero sayang. Sayang baka na mahulog kay Kung nga pag dili ni maayo atog ospital. Mm. Ito sa takos gato. Mm. Pag di ko maayo ato to. Mm. Ngadto pa mo nilakaw na mga ka dito. Saka sa taas kay sa no. Abot sila ila Victor, abot sila sa Tago. Mm. Tagay na dito ito no. Nag-agi na lang sila Digos. May Kaya, kawa, i-recommenda siya sa iyang may kawa sila kaabot atong among gituan sa gunoy nga. Pasudlon tong kaluluwa. Namina ra gyud ko dito. Adto mi dito. Katong ako manghod lagi. asa dapat sa guloy. Sa crossing yun. Sige ra kog tan-aw gyud batay. Unsa o na lang no. Manit kandila. Oh, wala man na untoy kandila pero istorya niya papirmahon mi atong Weber. Papirmahon tong ako ang manghod og Weber kay magkinaon sa siya di may kagukod kay pirma na gud siya. Kay ang kaluluwa niya mismo pahawaon to, hawason sa to, ipuli tong ingon pang nananaot maka ko na to. Nya Kanya karog dili mo balik tong kaluluwa niya di pating patay. pataya. Unya mapatay po tong kaluluwa sa lain nga. Di po kagawas. Lagi pasulo di hinon makagawa sa parte na ginon pataya. Mo nang papirma siya. Oh, mo na pagpirma ko sa ko ayaw na pagpirma dai. Ayaw lang pasulod-sulod anak kung giingnan. Kaya parang di maayong. Delikado. Kaya pasulod-sulod anak dai kay high blood ra ba ka nya naro kay depekto sa mong kasing-kasing mo kag di ka ginawa. Nervous na to. Patay noon. Kaya lang sana. Ingko nga, balik lang ni siguro sir. Amo sa nang hunahon kay wa man gumi kapangandam ini ba nga inaana niya ang sistema nga hawaon imong kaluluwa niya pulito. Usap na itong sakita. Ana dai sa manambal. Oh, Unsa din sakita de? kato lagi ako ang pag-umangkon nga imong nahilot diri nga imong Ay, makabidao. katong tagatuan Ay god. taga ning panabo ba? Ano ba ba nga katong giton sa ihang Ito sige kanta. Basta murag ako naman noy naratol kay
Iya, di na makabalik. Kung di makabalik, Gani, kaya nanday kay na. tingala na lang nga di naman dyan mamata. Oh, Pero buhi, oh. pitik, pero di na sa mamata. Anagod ko na mo diretso diha sir. Mo bitaw nang dili sila Kasi ka. mo diretso. Kanang di na gyud ka ginawa mga murag ni ginigahi na lang. Wa na yang kaluluwa di na kasulod. Kay naa pa tong kaluluwa pong isa dito sa Kasi nasa abilidad na, bilang kuya mo, hindi mo balik. mo lagi ba mo No? na kuyawan ako ko ayaw nang dai. Lahi po itong sikuan, katong gani, kasi katong prenta nga. Yung kuan mo, marangay. Isa man siya. Itong print ako taga-hagunin, katagilong ko lang ang isa. Sa Facebook nga, may magpatambal dito, gibarang, gidaot. Lagunan. Yung ko di lang sa gyud kay murag ako naman no nakuratan kay ang uban daw di lagi noon ka kuan na kay pa pirmahon ba kada agwibir no. Gwapo kay sig balay mamoy. Ikan ko na siya abroad sir. Mo murag mo lagi na tawanan ko, print ako sa Facebook ba nga. Nambal siya kanang gidautan. Oh, okay. Patanon ba? Ha, patanon pa. Laki. Oh. Yun na sa Mauna. tinigala na kaniya. Ay, ito yun. Chances may Chances. Ah, Chances. Hindi na yung pangalan na. Naa. Sanchez. Napot ay mo dito? Abot uy. Bago kayo ko. Ano mo na lang? Oh. Hey! Oh, ana ulit niya. Eric lagi nga, luto na nga, binawas mo lagi mga Mo gani. mag-spirit. Pero daan ako, dugay na ako nakakita gid ani sa Facebook ninyo. Nga, ang ako pumangod, katupod ang nakitaan. Ay nga manggid siya nga, testingan na sa nila tog adto insi kay may mo daw ni kay ang katong man na Wala pa yung magdaot. nagpila dito, para pag makita ng tao. Oh, wala. Wala Ito pila ka na sa hagon, sa matanaw ka na. Wala Victor, nagpila mo na yung dito, mga madam, pero Mo na yung pilahan. kutob sa moabot na sila lagbok. Kay, Lagbok lang sila niya, pasunod ba? Pero Sila yung mga makita, likuan. siguro itong bilim na video itong mga taong kahulan. Ang murag, murag. wala na no. Magpanginaw nga, niya, Oh. wala naman siya sa sala naghilot. Oh, lagbok lang kay. Okay, Mutawag kita naman bitaw ko ko. sa sala siya. Gwapo seksala no. Bago yung balay. Mabugbalay, dako. Hmm. Dako buli. Kaya katong kami, lagbok mi tanan nga nanulod. Lagbok mi. Kisa may patambal. Oh. Tawagon naman niya dito sa sulod si Ansala o kinsa na po yung magpasulod patambal. Anak. Di Ang ako. gatong nara sa gawas. Ni ako gid siyang diinan ko kanang sir kanang dili man mi patambal ni uban na ko sa pagkumang ko kana pumanghod. Pwede mi mo sulong og unsay sistema sa imong pagpanambal kay kabalo sa panahon og mabalik ba dai pud mi dire unsa ba? Okay ra pud siya magpatanaw man. Pag-ingon lagi nga nya gusto ka atong patuganon og kinsay nagdaot ani mong anak. Kay kani gibinuangan gini siya pero pag pirmahon ta kag river katong pasudlon ang kaluluwa atong nagdaot ani nya ihiplin sa nato ng imong kaluluwa. Ako rin sinyasa na ako kumangon. Sa una urag di na mo balik. Tanda pa na yung kuwan na iyang live. Uyang. Na gid say abilidad pud kay nganong makapagawas na Basta-basta sa ng kaluluwa. abilidad ng ano. Kaluluwa. Yan lang anaw, no? Dugabong yung gamot niya. Oh. Di ka mo Ana na siya do. Ana na do. Dili man ilot iya hagon. Oh. Ano niya ito suko na sakit yung kana na. Tayo po ni kamot niya. Asa power nga kon. Kanang pamaba ba. Ano mo kung daghan man na basta sa Manila daghan man na style. Ano ko yayan ako yung maghago ng jugay ko ani. Ay nila kay ana-ana ra. Dili pa ning tono. Wala eh. Wala eh. Wala eh. Naglingkod gani mo. Ton oy, Bingkod, magsilina magani. magani. Hmm. Gay sando. Digid pa ning ton. Nya buntis pud yung asawa. Nya magulat lang yun siya anaon ng tungtiyan, di ka mo gawas. Sakit yun ang kon. Sagit na gyud. Lagi kuan siya. Buyo kay na. Mama, nakayo ko nga ayaw sa gyud ay. Sunod balik na lang. Mamalik man tabi ato. Pila po bayad ato diha? Donation mo to iyang gi kuan ko. Ampo. Commission na yan. Oh, donation naman daw to pero adi po maglayo sa di po ubos 200. Nya kay layo man niya, daan naman nakakontak ko manghura to, daan niya 300. Nya
Ana siya balik lang mo ma'am namon ko Facebook. Kay og kuan daw kanang sanay mo pakuha siya diha moadto silang dapit 35 yung pangayo. Ito, tanaw lang. Mo adto siya to kung mo tambal di Service. sa home service. Katulis man abo. Oh, 35 daw yung pangayo. Nya. Pero ikaw, musukong ka ana di. Okay na po, kinaghago mo siya, na lang kay kwarta, di pwede na po. Oh, pindi ako to dili ko wala. Ato nga maayo. Ang iya, pwede man kayo makapangayo ang kukwartas kong mga anak. Insi, pero hadlok mo ko na yung tinambalan. Insi, okay. Pasudlo nag-iyahan ang kaluluwa sa nagdaot. Wala ulit yung balik dire. Ayun na to. Arang naman, pero sampuon lang yun siya. Kanang imuhang kasabaan, di yun po pagpapiri mo. Tubag po, masukol yun sa maamat po. Sukol na. Oh, maglaba mo kayo na. Sukol lang. Balik. Mauna yun. Kaya sa ako, nagdudugma man sa inyong mga. Na mao gani ana gani ko nga ayaw na lang kong istoryahay ana day unsay kalihukan ana imong bana kay kasi maabot sa punto ba nga masakitan kag ako'y may istorya nahigugma ka agwantahan mo lang niya sige niya agwantahan na kay dili man nimo na mahimo nga biyaan tinampo kay mga anak Yeah. Nagbuhat sila anak. isa pa wala sa kakakita dyan giun sa pagbuhat na sa imong bana gadto sa imong anak mo na pagaingon nga Sis ako mama in town. Ay, At tuloy dagway sa inyong hayupan. ni abay ko ko mga kani sila ko dai mga May kuan man Yang nila mama sa- kay nakadugay na ka. ay wa ko la jud na May Ito lagi nga. ang paboritong apo. Oh, kana lang masilip ang kunin mo. ako la tanan gini sila basta kanang muanha na gay sa balay sige Yung sige mamas bisan pag unsa ka malaan man gud kung imong tinagdan ng dili man parehas ang tagad. Masilip ka ba? kana lang isa Ngayon ka ka umaga parehas pero parehas. kana lang Parehas isa imong na love ka pero imong pagtagad sa isa't isa laki. pero parang ako gini silang gipantay lang gyud pero naay isa ginako ka umagad nga basta kung Mo pagkaigihana sa nagingon nga iyong anak mapalitan mo sa cellphone isa. Paliti po tong isa. mm Nagtuo kang nagkatakatawa sakit kinang dugan ang isa. Tabo Di na sa malikayan, madibdib na. ako wala jud ko butang gipalit nila Yeah. kay nakaagi kog daog og purli atong aging buwan Mm. karon akong gidawon og motor bayran ako tulo ka bulan yan na may sobra gamay sila akong mga anak tanan akong gitagaan ako na kog tag sa kalibo nya nawahi man tong isa katong ikaduhan akong anak kay wa ko lain ba nga sinsilyo niya dito sa balay akong bilin ang kwarta 500 ka mga kong pitaka di ba akong gihatag pagkahapon dito kay kabalo siya naman ni pinalagay kuwang niya ko kay ang isa is kalibong gihatag niya anong niya ko ang isa naman ni kapag 500 naman ni kulang gini niya naman ingko nakagwa na rin mga gusto giday ni ngayon na pag anha na po niya sa balay anang pagkagabi Pwede na, ikaw na sige kag bagulbol. Daray mo ako mo itong kumplito kay ako magibilin ang lugar sa inyo ha. Agitag sige na akong kalibo sila tanan. Pinami daw ni mo po dito. 40. 10 pesos ang mga man. 40 din pesos. Kasi yung gijis na po ni mo. May tuloy yung bawaan. Di man po to sila mo dawat o kanang patad nga dinagko. Mas Kay kuyan mo dili dito. sila outlet gyud. Mo anak ni? Oh, kaduha. Ah. Katong Agoy isa, ako, kung natin ditsuraan ako ko. pulis. Mo to? Ah. Mm. Kana mo na ako kaduha. Mga Nawa man siya Ditsuraan, duty, kay gibuya pati man ko mga duty anak kahapon. Ulit na po siya. Ako naman sa tingnan mga umabot mong panahon na makakuha tag motor. Ayaw na ng mga Inmax, mga Pure, mga kanang mga kuan. Inmax, wapo Raider ko. Ayaw na dito ka sa pag-as nagkubligid bitaw. Kay pwede siya sa yuta, pwede sa bukid, pwede sa dako Mo bitaw dito. kay ang permero na mong gisi-ay sir katong dako nga murag Inmax mo ba? Max, Parihara og down. Sus karon kay ingon ko nga sa katagbuki ani mo. oh, pangit ka na. Yun ni siya Ikasaka. Ang magsilbi. Luoy, masaka. makasaka, pero- Masagid ba? Oo, di mo to. Dili lupig na. Si ayo na unta ko anang adlaw pag Yeah. human mo adto na gidawnan pag ginako dayon ang buntag. Anang pagkaudto si ayon ko. Ang tawag man nga bato dog balay nga unsa day
additional na kong income. Ako po siyang istoryan ko, ay na lang kong si Aya, sir, og dayon kay kanang murag na ay gamay problema sa ako aba lugar kay basi di ko ka bayad ana din kadugay ba mo sige sa Nagbahay. CGO. Nyana Nagbahay ako. tok nagsiya barta no ta. Di ko, may gani kay gihatag ko nila ang gidaw nako. Amo kigiyatag. Gidaw na nako daan og 15 ma'am kay ang ako to ba nga magamay-gamay pud amo ang kanang Mas kung nako kag down, magamay mo man. Ana man na. nakaron. O gamay kay kag down, Okay po, dako. Nadala man ko sa amahan ani og inahan. Ma, ayaw na lang siguro ng dagkong motor mo. Ay, hindi kinamakuan mo. Ato bukid, di na kasugakod. May pay kay to daw, XRM daw, o di ba, kuan, kaning XTX. STX, XR, ka na mga dagkog ligid ba? Di, moto, ingon ko nga, tulihan na na po XRM kay XTX, na manandaan na muna ipidikab. Sige, may gani kay, ni okay po rin, unahan sa Iloy, Arbas, sa Honda. O di ako nakakuha. Agi daw na pag ingon po rin ang manager nga. Downin na lang ni ma'am kay madaragin ni mo dahil ni rong motor. Asas ko, tinuod man pag-apply na ko anang pagkabuntag. CI dahil nito. Nanguha ako dahil og requirement sa barangay. Naabtan na ko ng CI. Sa pasar na ka ma'am. Di na nila isang kadaghan din nagpautang. Adlok buga sila. Ila lang, ikuha lang na nilang lugar. Okay. Siyempre, ipagsingil na asa naman to. Wow, matural man gina siya. Pero nagyay dili ka pasar. Ay, wag mo klaro din mo. Nag-board, kakalisod ka nang nag-board. Kana yung residential yuga nga kani. Kami diha, dili man gina mo sir, pero ang tag-iya anang balaya, ako ang pumarito ana sila sa Sambuanga. Sa garang jud daw, sa mga pleka, lusot jud daw nakitungod sa kadaghan bitaw. Mato na ka je? Mo pag pag-abot mo. Pasar di gitawon po. Sa wala ka dyan. Pag 5 minutes kita mo kuya. Kuha ang laptop. Ano ko? Huwag na sa imo ni nga. Ang isa po, bumabahin to yung dog sir. Liwat ko na kung isa. Ha? Liwat na kung isa. Mo ka to, may liwat ni mo.